Sa unang pagbasa, si Elias, Propeta Elias, usa ni sa mga banggiitang propeta na gani mao ni gibasihan, usas gibasihan nga kanang pag-ila sa Mesiyas kay gidama ni si Elias og katong chariot of fire ngadto sa langit o man ni siya mamatay. Unya ningon nga mobalik siya sa samang paagi. Mag-una usa si Elias, makit-an sa mga tao, unya mosunod dayon ang Mesiyas. Unya pag-abot na ni Hesus, ningon siya ang Mesiyas, wa man ibalik si Elias, pero para ni Hesus, si Juan nga magbubunyag, mao si Elias. Nana, so dili pariha og naong, pero maora ang purpose, mission. Karon sa ato mosakas langit si Elias, nagkabangi sila og ang hari nga si Akas or Ahab. Akab ato sa in English Ahas. Si hari sa tong nga nato niya Akab naghimo siya mga desisyon nga sukwahi sa desisyon sa Ginoo nga gisangyaw ni propeta Elias. Kay kani manggo mga propeta kun sa ato pa na dinhi ba sa atong kanaganing sit up sa nasod, ang hari sa Israel mao na sila ang executive department, executive ba, presidente ana. Unya ang mga propeta mauto sila ang legislative kay sila may tig-interpret sa balaod at tighimog balaod, mo-design og balaod. Unya dayon ang Ginoo mo ilang Supreme Court. Na niya kinsa may tig report sa decision sa Supreme Court ang ang mga propeta. Mao to nga siging badlong si Elias sa hari atong panahon nga si Akab ug sa iyang asawa nga si Jezebel ba to? Sige siyag badlong, naglagot ang hari kay ang hari manggod midesisyon man nga adto na siya moampo katong Dios sa mga pagano nga si Baal. Nya si Baal mao nay ilang gitawag og Ginoo sa kaning kinabuhi, sa pagpanguma, sa tubig, sa panahon, murabag ang nagbuot, di ba, pareha karon naman sa tayo mga tinuhuan nga maghalad-halad ngadtos uma para sa Dios sa uma, ngadtos mangga para sa Dios sa mangga, adto sa sapa para sa Dios sa tubig. Namo ana? Awa mo ana? Sounds familiar. Napag nakaron kanang magpa-blessing og balay, magpa-blessing og sakyanan. Unya inig-adto nako, inig-blessing nako ang balay naa nay mga gipahid nga mga dugo ba? Mga dugo atos bongbong, adto CR, may mga dugo. Yan nasa yung mga sakyanan nga magpa-blessing dinhi gani. Kapila nako naka-blessing, igtan-aw nako igdayang blessing, nanay dugo nga gipahid sa bongbong sa sakyanan, aris ligid. Mao na sila yung mga buangon. Magpa-blessing unya nagsimba og nagtuo-tuo. So ang gigamit gyud ni propeta Elias ang pagtuo. Ang gigamit sa hari nga nahimo niyang kontra ang tuo-tuo. Og niabot ang panahon nga dideklarar ang hari nga si Elias persona non grata. Kana bang dili na siya dawaton, naghimo og mga mini nga propeta si katong hari, katong mini nga propeta mao na tingali to iya tingaling mga legislature nga maghimo og mga desisyon or balaod kunuhay nga mohaom sa gustos hari.
si Elias na lang usa maoy nahibilin. Mao tong kanirong atong unang pagbasa sa kahiubos ni Elias, nihangyo siya sa Ginoo, ayaw na paulan na. Unang wa kauwan og 3 ka tuig didto sa yuta sa Israel. Ningon sigud siya diri, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig gawas kon akong paulanon. Pagsulti ani ni Elias, purting lagutas hari og iya ng patyon si Elias. Mo tong giingnas Ginoo, hala sibat pahawa nya tago didto atong sapa sa atong sapa sapa sa kirit, og didto ka magtago nya kay makit-an sa siyang tuwa siya dito, manguma siya, isa atago lang dito, ang uwak na lang mo, akong padadon ni mo, og pagkaon. Mura sa siya si San Roque, no? Gidadaan alas iro o kuan, pero wa man to gi-persecute si San Roque. Pero si Elias, nitago siya dito, kay patio naman siya sa hari, di og mamatay siya, pulos na mini nga propeta ang mahibilin, kay siya na malang usa. Lingay mong tupad, ingna musugot ka, maliwat kang Elias. Ingna ba? Ingna musugot ka. Kamo, musugot mo. Nga ang tibuok, nasod, nasuko na nimo, nya ikaw na lang usa. Karon, ang atong mga brave Marines, katong 18 Marines, ang atong mga brave 13 nga karon nahimo na lang 12 kay ni bali ng usa si Chis Escudero ni bali na sa Senado, mao'y sikat kay karon sa atong katilingban dinhi sa atong kaning kuan. Og ang in short, ang brave Duterte's group, minority kay sila sa power, maunang ang gakupot sa power karon, ang great majority mao ang executive department, ang Marcos Group. Ug bisan unsay gustong buhaton sa Marcos Group, mabuhat nila. Maunang doon na gani musulti nga against sa Marcos administration, kaso dayon, kiha dayon. Pero og dunay anomalya nga gisulti ang mga witnesses against sa kanag Duterte's group, bisag hungihong lang, bisag gamay lang kaayong apan, ila dayon ang pick-upon nga tinuod. Pero doon na gani isulti ang mga Duterte's group against sa Marcos Group, ila din ang ingnong fake news. Nya libel dayon. Ano? Mao na gitawag og panglutos, ginamit ang gahom. Mao man aroy nahitabo kinsa maroy gipangita sa ICC o gipriso sa ICC, mga Duterte's group. Tinuod ba gyud nga naa sila'y kaso? Posibleng tinuod. Pero ikumparar nimo sa mga malitang kwarta nga gidawat, nga gisulti sa ato mga 18 Marines, gisulti ni Saldico, gisulti ni Gutesa, ang mga taong na-involve aning malitang kwarta, kana lang usa, malitang kwarta, pero gamay ra na nga porsyon kanang mga napicturan nga mga malita o gisulting mga malita sa tinuod nga nawa nga kwarta sa atong nasod. Trillions ang nawa. Ang kanang mga malitang kwarta, kung subay-subayon, moabot ra kunog mga 800 billion, wa kaabot og 1 trillion. Pero ang nawa nato trillions, dili lang 1 trillion. Wa gyud mo tuo, ug wa gyud mo file og kaso anhi aning mga tawhana nga natumbok nga maoy nidawat aning mga malita. Daghan kay na sila, tanawa social media.
naa na diha tanan. Pasalamat ta sa ato karong mga vloggers kay maisugo nilang gipost o sa ato sang mga nihimo sa mga hearings, maisugon sa nilang gihimo para lang yun ma-express, ma-expose unsay gustong isulti niining mga tao nga naay gustong isulti. O balanse paunta ang atong pangagamhanan karon, dili unta nila gamiton kanang mga gitawag og persecution o kanang bend the law, bending the law. Mao to'y gibuhat ni Hari Akab, bending the law. Ningadto siya sa mga pagano. Nya unsa may nakabend sa atong law karon? Nganong nahiwi mang atong balaod tungod sa kwarta. Lingay mong tupad ing na di ka mahiwi sa kwarta. Di mahiwi kung naay kwarta. First year pa ko college, 1983 or 84, na member man ko og kanang mga organizations nga gitawag og leadership training. Nya ang among founder ato usasad ka mohimo sa advokasya para sa politics, para sa balaod. Nakadungog ko ato for the first time kay di man kay ko involved pag high school sa kanang mga aktivista inana dito na ko sa college ni apil-apil. Nakadungog ko niya nga niingon pag seminar namo nga ang Pilipinas tulid og balaod kay against pamanto panahon na sa Marcos Sr. na amantoy martial law. Antong panahon na under tos martial law. Niya ang iyang sulti siya ang mga balaod sa Pilipinas tulid pero butangan gay nimo kwarta dali kay mabawog. Tulid kuno ba atong balaod pero butangan kwarta mabawog lang dayon. Tuo mo dili. Kana mao na. Kanang kwarta mao gina siya ang dako kaayong kontras Ginoo. Gideclare na sana ni Hesus dinhis Pilipinas. Pilipinas dinhis kalibutan nga niingon siya, di gyud mo makaalagad sa duha ka agalon, di pwede ninyong alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Ang kwarta muna kanang mga tawo mangwarta mabawog gid ang ilang kinabuhi. Na karon lang grupo diha sa ato mga politicians ari lang abisan sa mga pare. Ari tas mga kami sa simbahan. Sa una daghan kay magrally against corruption. Apil ang simbahan, kami rally sad mi. Katong corruption ba? Sa una, mao tong naka people power bitaw ta, apil mang simbahan ato against man tos corruption. Pero ang corruption ato billions pa ang gihisgutan. Karon ang corruption trillions, why nagrally? Why nagrally nga katong gasigig rally sa una ba nahilom karon? Isa may magsigig rally sa una, katong mga kuan. Sayo na mga related diri sa mga yellow, mga liberal, mga sa tong kuan ilabang anhing Presidente Cory Aquino ba nga mga grupo. Mo to'y kusog moralib. Hantod gani pag-abot ni President Duterte, magrally pag yun ang ilang mga members. Yan, magsigit to silang ingon panahon atong panahon na magrally. Never again, never again. Kinsa ilang inong never again? Marcos. Nya pag kuana karon nga daghan kay mga reklamo against sa atong administrasyon nga Marcos gyapon Junior, wa na sila magrally. Unsa man? Unsa kay pasabot ani? Na bend ang baruganan. Ang solid 13 sa Senado ningon sila di gyud may mo solid. Tabok bitang usa. So bend oy. Mao na karon mabawog gyud ta basta ana ng kwarta. Hasta mga pare
Tanaw niyo na ako din sige kung bawog-bawog. Posible. Posible ay. Butangi ko no dirig mga pila kamalita. Natog mabawog ba? Mao na diri sa atong ebanghelyo gauna gyud sa 8 beatitudes. Kaning 8 beatitudes nga gitudlo ni Kristo mura ni siya sentro sa atong kinabuhi. Basic and core guiding principles how to enter heaven. Kung gusto tang malangit, kining 8 ka beatitudes nga gisulti ni Kristo mao ni ang guide. Ug unsa may gauna, bulahan kamong mga kabos sa espiritu. Dili lang kabos material, kabos pagyod sa espiritu. Nganuman kana manggong material nga kakabos nga wa diri sa imong spirit, sa imong kinahiladman, dili kinasingkasing pakaaron ingnon rana. Para gud nang ingon ko, unsa man bulahan sugot mo mahimo mong kabos na itubag ay kabos naman may pader. Kanang mutubagan na ingon, gusto mo mahimong kabos, ay kabos naman may pader. Kana klaro kay nastanan nga kundo na palang gid untay kwarta. So kanang kasing-kasing, kanang espiritu nga kabos ang pasabot ana sa Ginoo, kana bang tawo nga nangandoy nga mahimong kabos. Kana bang tawo nga naningkamot aron mahimong kabos. Kinsa man kaning ato mga santos nibiya sa tanan. Mo na si Kristo ningon mo sunod gani mo nako, biya mo sa tanan. Ang Ginoo mao'y dato sa tanang dato, kay siya ko'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang bahandi dinhis kalibutan ikumparar sa bahandi sa langit, mura ra kunog abog nga nipilit sa gantangan. Nya siya tag-iya anang tanan, di purting datua, pero pagkatao ni Hesus diri sa kalibutan, naningkamot gid siyang mahimong kabos, na taong kabos, nitubo nga kabos, namatay nga kabos. Nga nahimo din siyang hari sa tanang hari, King of Kings and Lord of Lords. Mo na ingon siya, bulahan mong mga kabos, gilingay mong tupad. Ingna musugot ka? Musugot ka mahimong kabos? Unya kung atong basahon ang tanan, ang ikawalo niingon sa diri, bulahan kamong mga gilutos, gibugal-bugalan, gidaog-daog og pagapatyon. Bulahan sad mo. Kinsa man say dali lutoson, ang kabos. Kinsa may mulutos, ang mga dato. Nganong wa may kiha ang mga nagdawat sa mga malita, daghan magkwarta. Di ni mo makiha ng daghag kwarta, oy. Kinsa may dali makiha, ang way kwarta, kaya di man to ka bendalo. Di ang balaod, kuha gito. Sunan ka, mudot mangganing balaod sa ICC diri nato, bisag daghan kay mga lawyers nga ning complain ana nga, di lagi na pwede nga ang warrant of arrest sa ICC idiritso diri. Kadi man sa ta civil lawyer. Pero daghan kay mga lawyers nga ning contradict ana kay against na sa atong constitution, against na sa atong soberenya, against na sa atong palisiya. Pero nganong niduot man ang kanini ang warrant of arrest sa ICC ngadto ni Duterte, ngadto ni Bato de la Rosa. Ngano man kay wa man sila enough money to combat. Kabos man. Mao bitaw to nga porting datuas nagdakop ni President Duterte kay pag abot niya sa airport gikas Hong Kong, nagsakay ra siya commercial plane. Commercial plane sa to panipliti ra to sa by ticket. Pero pag abot dito gidakop dayon siya. Pagdakop na niya, pagkagabi gisakay na siya private plane paduho ngadto sa dahig. Private plane. Siya ray pasahero. Gipakyaw ang eroplano.
Dinhi magkabuang ta kanang na atong mga youth diri mingon Father na may seminar pwede ta magpakyaw og ban dakuan gastuha oy ban palangdaan atong pakyawon mura magdako kay gasto kadto plain sa porting datua sa nagpadakop ni President Duterte. Unya dali kayong nahuman ang maong aksyon gikan sa buntag pagkagabi wa na human na lupad na private plane perting kwartaha gito. Gipag-search ko no mo pilay arkila sa eroplano imong private plane imong abangan gikas Pilipinas ngadto sa dahig. Unsa nang dapita diha? Netherlands. Di ko no, suway ko no ninyo og search sa kuan. Pila may pakyaw sa eroplano gikas Pilipinas ngadto pa dong sa kuan. Unya, ang nagdako pag yun ni President Duterte, ang mga pulis nga pinangga kay niya nga mga pulis sa panahon sa iyang administrasyon nga gusto niyang duphan ang mga pulis, gi-increase niya og dako kay sweldo aron lang yun maarang-arang ang ilang pagkabutang. Iyang giduphan to mga pulis, mao na say nagdakop niya ang mga pulis. Sa ato pag gitungtungan gitug dako kay sweldo, mas dako pas gihatag tingaling sweldo sa panahos administrasyon. Kwarta gyapon to, paldo-paldo to. Kwarta gyud ang gigamit. Nga karon nanong nakalusot naman sa niyang warrant of arrest para ni Bato de la Rosa. Wa man kita kasagang, ikaduha naman unta ni. Bisag na idaghang ga complain, wa man gid kasagang. Kwarta gyapon na. Nya wa may kwartas Bato de la Rosa, mura siya si Elias, tago lang usa samtang di pa masakpan. Tago. Kanang way kwarta, tago. Ang naay kwarta. Mabutan ang moingon ko, kinsa may mas kawatan, ang naay grado o way grado. Kinsa may mas dagkong kawaton ba, kanang mga profesional o kaning wa grado. Ang kanang way grado, skill ang ilang gamiton. Unsa nang skill kanang labni nya dagan nya tago. Makalabni na ko sa ka cellphone o sa ka bag o sa ka alahas, daga na gukuros pulis tago. Dili usa magpakita pila ka adlaw kay basig masakpan. Pero ang kaning mga profesional, pirma ilang gamiton, pirma. Ana, pila may kawaton kada pirma? Pinakagamay ginang 1 million, ngadto na nas 1 trillion. Ana, sige pirma. Mudagan dili, maglingkod ra. Maglingkod ra na sila, nya di kurbata na, barong na sila, nindot kay na. Unya mosakay pa na sila sa ilang sakyanan, napay mag-una ana nga mga patrol car magsige or mga motor-motor mga wang di anang daan kay mo counterflow sila kay magdali di sila motipon diri sa traffic kaayo. Magdali na sila kaugalingon nilang lane, special lane. Ana, nganong magdali man sila kay tuan na say pirmahanan dito sa unahan. Unsa naman sad to? Kahawat na sad. Ana. Mga igsoon, ang kamatuoran matud pa ni Kristo mo'y mohatod nato sa kaluwasan. Bulahan ta kung magpuyo tas kamatuoran. Unsa maroy kamatuoran sa atong parokya? Nga naatay raffle tickets. Tungod kay naatay mga projects. Dato bata kabos. Nagkinahanglan tag funding. Ingka Father, o mangayo na lang daytas malita. Naman sa ko'y malitas taas pero may suot. Dili na mao'y atong paagi. Ang atong paagi mao ang gugma. Ang gugma o kamatuoran. Hatag mo diri og donation mo palit ka og kanini ang ticket gikan sa atong kwarta. Dili nato kinawat. Ayaw mo pangawat aron lang ipalit og raffle ticket. Pero kung gusto gyud mong mangawat, tudluan ta mo unsaon pagpangawat nga dili mo kasala. Unsaon man? Kawati ang imong kaugalingon. Ang imong budget sa pamahaw o paniudto, kawata na, ayaw na gastuha, tiguma na siya, unya, ay nalagkaon sa pamahaw paniudto,
panihapon na lang nya kaning duha nimo kakaunan ang budget nimo ana tigom-tiguma hangtod mo abot og 200 pesos nya ipalit dayon og ticket. Kinawat to nimo gikan sa imong kaugalingon. Kung ikaw manigarilyo, sige sigarilyo, usa ka kaha, usa ka adlaw, hala, kawata na lang ang katunga. Tunga na las kaha ang tabaka, nya katong katunga, tiguma tong budget nimo ato, nya ipalit na lag ticket. Kung mo inom kag Red Horse, usa ka grande, or beer, usa ka grande, or kulapo, usa ka kahon kada semana, ala ayaw na lag inom, usa karong semanaha. Kawata usa na, ilisi lang sa nagtubig o tsaa o kape, unya ang imong budget ato, ipalit og raffle ticket. Kana mo'y kawat nga dili sala. Imong gikawat ang imong kaugalingong budget. Mo na gitawag og fasting and abstinence aron makahatag ka sa nanginahanglan. Unsaon man nato pag tungkad ang Ginoo, kamatuoran gid siya. Lingi ay mong tupad ing na kamatuoran ang imong naong na kanang naong nimo kamatuoran na o imo na sa nanggi bakak-bakakan bulahan kamong kabus sa espiritu pasabot matinud-anon sa espiritu nya lutuson mo tungod sa kamatinud-anon bulahan gyapon ka ayaw ka balaka manindog na ta.